Hello everyone and welcome to Mag Korean Ta Bai. Kini nga YouTube channel kay gihimo pinasahi para sa mga Bisaya nga gusto makat-on og Korean language para sa tagsa-tagsa nato nga pangandoy nga makaadto o makatrabaho didto sa South Korea. Please like and subscribe. Una, sugdan nato sa introduction sa Korean alphabet or Hangul. Ang Hangul na imbento sa ilalom sa pamuno ni King Sejong, ang ikaupat nga king sa Joseon Dynasty, atong 1443. Ingon ni King Sejong, ang motivation nila sa pagbuhat og Korean characters kay para makat-on ang mga Korean sa ilang sariling lingwahe sa pagsulat ug pagbasa nga dili na mogamit og Chinese characters. Ang Korean alphabet or Hangul kay naay 40 ka characters. 20 ani ang vowels, naay 10 basic vowels and 11 combined vowels. Naa pod ni 19 ka consonant combined of 14 basic consonant and 5 double consonants. 안녕하세요. 안녕하세요. Sugdan na nato ang pagtuon sa vowels. Ang Korean alphabet naay 21 ka vowels ug napulo niini mao ang basic vowels. Una, A, ikaduha, O, ikatulo, Ya, ikaupat, Yo, ikalima, I, ikaunom, O, ikapito, Yo, ikawalo, O, ikasiyam, U, ikanapulo, Yo. Ang una hangtod ikalima nga vowels kay mao ang vertical vowels o pataas pagkasulat. Ang ikaunom hangtod ikanapulo nga vowels mao ang horizontal vowels o pahigda pagkasulat. Atong isa-isahon og practice sa pagsulat ug pagbasa ang napulo ka basic vowels. Mas maayo nga naa moy notes para mahanas mo sa pagsulat. A. As the A in father. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line ug sa tunga niini sa right side, isa ka horizontal line. O. As the O in oblong. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line ug sa right side niini, isa ka vertical line. Ya. As the ya in siya. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line ug duha ka horizontal line sa right side niini. Yo. As the O in violin. Yo. Palihog sunod sa pagsulat. Duha ka horizontal line ug sa right side niini, isa ka vertical line. Palihog sunod sa pagsulat. E. As the E in C. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line. O. As the O in Oo. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line ug sa ubos niini, isa ka horizontal line. Yo. As in yo in banyo. Yo. Palihog sunod sa pagsulat. Duha ka vertical line ug sa ubos niini, isa ka horizontal line. U. As the U in broke. U. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line. O. As the O in dugo. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line ug sa ubos niini, isa ka vertical line. Yo. As the yo in use. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line. Ug sa ubos niini duha ka vertical lines. Mao kadto ang 10 ka basic vowel. Karon atong sugdan ang 11 ka combined vowels. Gitawag kini sila og combined vowels kay kombinasyon ni sila sa basic vowels. Una, e. Kombinasyon sa a ug i. Ikaduha, ye. Kombinasyon sa ya ug i. Ikatulo, e. Kombinasyon sa u ug i. Ikaupat, ye. Kombinasyon sa yo ug i. Ikalima, wa. Kombinasyon sa o ug a. Ikaunom, we. Kombinasyon sa u ug sa una nga combined vowels nga e. Ikapito, wi. Kombinasyon sa o ug i. Ikawalo, we. Kombinasyon sa u ug ika-tulo nga combined vowels nga i. Ikasiyam, wi. Kombinasyon sa u ug i. Ikanapulo, wo. Kombinasyon sa o ug o. Ikaunsi, ui. Kombinasyon sa u ug i. Ang una hangtod ikaupat nga combined vowels kay vertical o patindog pagkasulat. Ang ikalima hangtod ikaunsi nga combined vowels kay horizontal o pahigda pagkasulat. Atong isa-isahon sa pag-practice og sulat ug pagbasa ang 11 ka combined vowels. E, as the e in peke. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line, isa ka horizontal line, ug isa ka vertical line. Ye, as the ye in ye. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line, duha ka horizontal lines, ug isa ka vertical line. E, as in E in peke. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line ug duha ka vertical lines. Ye, as the ye in yes. Duha ka horizontal lines ug duha ka vertical lines. Wa, as the wa in walis. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line, isa ka horizontal line, isa ka vertical line, ug isa ka horizontal line. We, as the we in pwede. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line, isa ka horizontal line, isa ka vertical line, isa ka horizontal line, ug isa ka vertical line. We, as in we in kwenta. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka vertical line, isa ka horizontal line, ug isa ka vertical line. We, as in we in Wendy. Isa ka horizontal line, isa ka vertical line, isa ka horizontal line, ug duha ka vertical lines. We, as the we in buwis. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line, isa ka vertical line, and another vertical line. Wo, as the wo in worry. Palihog sunod sa pagsulat. Isa ka horizontal line, isa ka vertical line, isa ka horizontal line ug isa ka vertical line. Ui, as the ui in chop suey. Isa ka horizontal line ug isa ka vertical line. Ug mao kadto ang combined vowels. Para muhanas sa pagsulat ug pagbasa, palihog i-rewind ang video. Sa sunod na video, atong topic kay ang 19 ka consonants. Ayaw kalimot og like and subscribe sa Mag Korean Tabay.